Nagkalain-laing cost-oriented group sa Sugbo milusad og lihok protesta karong Labor Day. Pagpasaka sa suhulan ug job security ang pipila sa ilang gipadangat. Ani ang report ni Femri Dumabo. Uring manggagawa! Hukbong mapagpalaya! Hukbong mapagpalaya! Uring manggagawa! Pasado alas 9 ganihang buntag, dinhi sa tunga-tunga sa daan sa Osmeña Boulevard sa Cebu City, nag-abot ang nagkalanlaing cost-oriented group. Adunay mga nagmarch gikan sa Colon Street, ug ang uban ang nagpaabot na sa habig sa B. Rodriguez Street. Pagpadanga silang yangungo karong adlaw nga Labor Day ngadto sa kagamhanan alang sa mga panginahanglanon ug katungod sa mga mamumuo. Sama na lang sa panawagan nga himuon ng kapin sa 1,000 pesos ang minimum wage ug ang regularization ug ang pagtabang sa mga nawad-an og trabaho tungod sa pagpanirado sa pipila ka mga kumpanya ug pabrika. Number 1 gyud kini yung suhulan nato. Among tan-aw dunay kapasidad ang mga dagkong negosyante, dunay kapasidad ang mga negosyante nga mohatag aning demanda sa tumumuo. Kauy ang mga top 50 billionaire sa Pilipinas nagataas ang ilahang bahante. Samtang ang atong mamumuo nagkaubos ang ilang kapasidad nga mopalit, no? Gumikan una taas ang ato ang kanang maingon na to nga kanang batakang panginahanglanon. Gipanawagan usab nila ang expanded accessible public service. Lakip na niini ang libreng healthcare, quality education, mass housing ug food security. Ug ang pagkontrol nga di magpasagad ug pagpasaka sa presyo sa mga palitunon. Ilaw sab gi-question ang sustainability sa programang 20 pesos matag kilo nga bugas nga gipanantawan nila nga posibleng kutobra sa 5 ka buwan. Oban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado. Femri Dumabok. Balitang Bisdak.